Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Ako ang Ginoo, ang imong Dios, nga nagpagawas kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, ang dapit sa kaulipnan. Exodo Kapitulo 20, versikulo 2, Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 6. Pamati o Israel, ang ginumao ang atong Dios, ang Ginoo lamang. Busa higugmaa ang Ginoo, imong Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong kusog. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 4. Kining uluhana nagsugod sa pagpalambo sa tulo ka gisundan nga mga uluhan. Unsa ang kahilugan sa kinabuhi isip mga tinun-an ni Kristo, nga nagtubag siyang hagit sa pagsundog kaniya. Sumala sa balawd sa gugma nga naghatag kinabuhi. Ang iyang duha ka mga dagkong sugo sa paghigugma sa Dios og sa isig katawo kinahanglan tukion pa og dugang. Alang niini, ang simbahan manununod sa karaang Israel. Nakakuha siyang kabilin sa katarong diha sa mga hiyas ug mga sugo. Gikan nining duha, magkuha kitag usa ka tinibuok nga pagpadayag, ginamit ang mga sugo aron paghanay sa kinatibuk-an. Kay ang napulo ka sugo maayong mihanay unsay gipangayo sa gugma sa Dios og sa isig katawo. Ang nag-unang tulo ka sugo mahitungod sa atong katungdanan ngadto sa Dios, og ang nahibilin nga pito mahitungod sa atong katungdanan ngadto sa atong isig katawo. Busa ang napulo ka sugo naghatag sa gambalay din matubag ang mga gipangayo nining duha sa dagkong mga sugo. Diya sa atong pagbunyag gipapili kita sa duha ka dalan. Ang usa padulong sa kinabuhi ug ang lain padulong sa kamatayon. Ang napulo ka mga sugo nga nahingpit diha ni Kristo giisip nga usa ka pagpahayag sa dalan sa kinabuhi. Nagpahayag sila sa kabubot-on sa Dios alang kanato, dili usa lamang kalistahan sa mga kasuguan, kung dili usa ka mahigugmaong pag-atiman. Unsay gisugo sa Dios nga pagahimuon ang iyang grasya mo pahigayon niini. Alang sa mga Kristiyano, ang napulo ka mga sugo nakabaton og lubos bag-ong panglantaw, ang lahom personal nga pagtuo o pagkamatinud-anon kang Kristo. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, mabuhi kamo sa akong gugma. Kamo akong mga higala kung tumano ninyo ang akong gisugo kaninyo. Juan Kapitulo 15, versikulo 10 hangtod 14. Ang unang mahuna-hunaan sa daghang mga Pilipinong Katoliko sa dihang pangutan-on bahin sa pagmatarong mao ang napulo ka mga sugo. Isip Kristiyano, sagad madungog bahin sa katarong ang mga pahimangno batok sa sala o sa pagsupak sa mga sugo sa Dios o sa makadiyosnong mga pagdasig mahitungod sa gugma o sa kalipay. Apan tagsara kaayong mamatngunan nga dunay kalimbigitan kining duha. Kung bulagon silang duha, ang sugo ug ang gugma, dili makita ang tinuod nga hulagway sa kinabuhi matag adlaw. Din ang gugma ug ang tulubagon sa katarong kanunay nagkalambigit. Ang tinuod mao nga ang napulo ka mga sugo mao gayud ang mga aghat sa katarong unsaon paghigugma sa uban og sa pagsunod sa kang Kristong balaod sa gugma. Apan diha sa unahuna sa daghang Pilipino, ang napulo ka mga sugo nalambigit sa sugilanon alang sa mga bata. Mahitungod kang Moises nga nanaog gikan sa bukid sa Sinai, dala ang duha ka papan. Sa usa ka papan nahipatik ang mga sugo bahin sa Dios og sa pikas bahin ang makatungdanan ngadto sa isig katawo. Sanglit ang sugilanon na hinumduman gikan sa pagkabata, malagmit masabtan kini sa binata lang gihapong paagi. Ang mga sugo sa Dios gitan-aw nga ipabuhat, mga gidili nga dili pakyason og pagasilutan ang dili mutuman. Sa ato pa wala diha ang gugma o panaghigala o kamatinud-anon. Dili kita mahibulong bitaw nga daghang mga Pilipinong Katoliko wala makakita sa kalimbigitan niining sugilanon nganha sinadlawng mga buhat nga angay tarungon. Sa usa ka bahin ang ilang kalimbigitan sa Dios nahimutang lamang diha sa mga seremonyas nga ipakita sumala sa naandan. Sa laing bahin
ang ilang personal nga mga lihok sa katarong o mga panaglambigit sagad naglibot lamang diha sa banay o mga kahigalaan. O di ba hinuon nag-indigay tungod sa kalibutanong paninguha alang sa kalampusan sa ilang mga patigayon. Karon lang bag-o adunay mga nagkasumpaki nga reaksyon sa pipila ka mga Pilipino bahin sa katalingbanong kahimtang. Supak sila sa daghang mga seremonyas o mga pahimangno sa katarong, gikan sa mga biyato-biyata nga magsisimba. Sanglit ang ilang kasing-kasing gitibok nila alang sa kaangayan o kaluwasan, wala kuno sila'y panahon sa mga hilisgutan tanbahin sa sala og sa Dios. Alang kanila, ang mga sugo sa Dios dili na mahinungdan karon sa atong Pilipinhong kahimtang nga napuno sa pakigbisog sa kaangayan o sa pakig-alayon sa mga kabus. Busa dinhi karon sa Pilipinas, adunay mga mabalak-ong Kristiyano nga maayog tinguha apan wala makakita sa gilayong kalimbigitan tali sa napulo ka mga sugo o sa kinabuhing matarong, ilabi na bahin sa atong relasyon ngadto sa Dios. Kining uluhan na di ay maninguha pag-ugmad sa katarong Katoliko nga sibo sa gugma og sa mga sugo. Nini gisunod ang pagtulun-an ni Kristo unsaon pagkabot sa kinabuhing dayon. Marcos Kapitulo 10 versikulo 17 hangtod 19. Og ang pagpakita sa pagsunod ni Kristo isip mga tinun-an sumala sa gisugyot sa nangaging tulo ka uluhan. Kining uluhana motanyag unsaon paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing kalag ug kusog, pinagi sa pagpahayag sa kinaiya ug buluhaton sa unang tulo ka mga sugo, samtang ang sunod nga mga uluhan motoki sa gugma sa isikataw. Apan kining hanaya dili angayang maglibog sa panukarang pagkausa sa napulo ka mga sugo, kay sila bug-os nga nakighiusa din ang tanang mga sugo nagkadugtong sa usag-usa. Walay usa nga tinuod mulambigit ngadto sa Dios unya maghimog sila batok sa isikataw. Ni ang usa makahigugma sa isikataw samtang nagsalikway sa atong langitong Amahan. Pinaagi sa napulo ka mga sugo, ang Dios mibutyag kanato sa mga panukarang lagda sa balaod nga nisulat diha sa atong tawhanong kinaiya. Ang balaod sa kinaiyahan unsaon pagtuman sa mga buluhaton ngadto sa Dios og sa isikataw. Ang tukmang pagsabot sa mga sugo gikinahanglan. Sagad maglisod ang Pilipinong Katoliko sa tukmang pagsabot sa napulo ka mga sugo, sanglit ang paagi sa pagtudlo kanila kaniadto sa katekesis, halos man lang pagsag-ulo. Ang napulo ka mga sugo giasoy usab nga kabahin sa daang tugon o giisip nga balaod nga gipahamtang sa Dios nga maghuhukom. Kinsa nagtan-aw kanato ingog mata nga makakita sa tanan. Ang silot nga way katapusan mao ang sangputanan sa tanang malapason. Kining maong hulagway sa Dios diha sa daang tugon sa makadaghan gitugbangan hinuon karon sa taphaw og yanura kaayong pagpasupot sa kang Kristong bag-ong espiritu nga kuno naglingkawas kanato sa tanang balaod. Sa daklit nga pagkasulti ang napulo ka mga sugo makadaghan gisalikway isip kinaraan, biya sa kasaysayan, palasugo og mapugsanon og supak sa espirituhanong pananaw sa bag-ong kamugnaan diha ni Kristo. Apan kung atong palandungon pag-ayo, makaamgo kita unsa kasayop di ay kining hulagwaya. Sa diha nga gipangutana sa unsay angayang buhaton aron pagkabot sa kinabuhing dayon, si Jesus mitubag pinaagi sa pagkutlo sa mga sugo. Marcos Kapitulo 10 versikulo 17 hangtod 19. Alang kang Kristo og sa iyang mga tinun-an, ang mga sugo naghulagway sa dakong gasa sa gugma sa Dios. Ang Dios nung balaod nga nadawat ni Moises naglangkob og dakong bahin sa balaang kasulatan. Gawas pa sa pagtukod sa bag-ong balaod didto sa wali sa bungtod, si Jesus wala magpapas kung dili hinuon. Nagtuman sa balaod sa mga propita. Mateo Kapitulo 5 versikulo 17. Diha sa Ebanghelyo, ang daang balaod wala ipadaplin kung dili gibag-o hinuon. Apan nganong mabalaka man kita sa daang balaod,
nga aduna na may bag-o. Unsa may bilis sa napulo ka mga sugo alang sa mga Pilipinong Katoliko karon. Una, ang napulo ka mga sugo naglangkob sa mga panukarang tulumanon nga gikinahanglan alang sa kinabuhi sa katalingban, sama sa Bill of Rights, papan sa mga katungod. Sila naglatid alang kanato sa mga utlanan, din kita isip katawhan sa Dios, magpuyog kinabuhi sa pagtuo, paglaom og paghigugma diha sa Ginoong atong manunobos og diha kanato. Ang mga sugo nagpunting og duha ka tumong, ang pagtahod sa Dios og pagtahod sa atong mga isig katao. Samtang gikinahanglan kini kanunay og dili mausab, ang mga sugo layo sa pagkalatid sa mga gahing lagda og sa mga gidili. Labi hinuong humok hubaron ang ilang espiritu og ingon man ang letra. Ikaduha, ang talagsaong malungtarong bilis sa napulo ka mga sugo nakagamot diha sa ilang kasaysayang kagikan, sa ilang pagkakasabutan o sa ilang makaluwas nga gahom. Ang mga sugo nagagikan dili sa bisan unsang lakang sa pangatarungan ni sa pamalando nga mistiko, kundi gikan sa makasaysayanong mga hitabo sa Exodo o sa bukid sa Sinai. Busa ang paghubad niini sa lubog nga pangatarungan sa balaod, may usa ka paglubag kanila gikan sa ilang buhing tinubdan nga mao ang mamugnaong makaluwas nga kabubuton sa Dios diha sa kasaysayan sa kaluwasan. Labot pa ang mga sugo, mga unod sa kasabutan, ang napulo kapulong, nga nagbutyag sa latid sa kinabuhing matarong diha sa mga mata sa Dios, ang dalan sa kinabuhi padulong sa kalipay. Diha sa arka sa kasabutan, ang mga sugo ana sa taliwala sa mga kasuluugan sa katawhan sa Dios, nga gisaulog sa madagkong fista sa Israel. Gibalik-balik lata sa nagsunod nga mga kaliwatan, busa ang mga sugo dili usa ka hitabo nga nagkaanam og kalayo ngadto sa kagahapon, kundi usa ka bukas nga kasabutan nga nagtan-aw sa kaugmaon. Sa katapusan, ang napulo ka mga sugo sibo sa hitabo sa Exodo, mao kadtong dagkong paglingkawas nga gibuhat sa Dios nga nimutang sa taliwala sa kasaysayan sa kaluwasan. Bisan tuod ang mga sugo naglatid sa mga gidili, sila usab nagdalag kagawasan gikan sa kaulipnan sa sala. Naglingkawas sila sa mga tao aron makapanaw padulong sa Dios, usa ka panaw sa matinud-anong pag-alagad, og sa ingon nakaplagan nila ang ilang kaugalingon og ang pagkabot sa ilang destino. Ang mga sugo nagpakita kanila sa mailhanan sa tinuod nga kagawasan, nga nagpahayag sa paagi unsaon pag-ila sa sayop nga hubad sa balaod, bahin sa kagawasan og sa sayop nga pagsabot sa kagawasan nga walay balaod og pagpatuyang sa gusto, hawa sa mga tulubagon. Ang positibong pagsabot sa napulo ka mga sugo gipahayag diha sa iyang pasiuna. Ako ang Ginoo, ang imong Dios, nga naglingkawas kanyo gikan sa yuta sa Ehipto, kanang dapit sa kaulipnan. Exodo Kapitulo 20, versikulo 2. Layo ra kayo sa tanang legalismo sa katarong, kining maong deklarasyon nagpaila sa Dios isip manluluwas. Sama sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa bag-ong tugon, kining pasiunaha naglingkawas kanato sa tanang kaulipnan sa kinaiya, sa kasaysayan og sa kamatayon. Tinawag sa kasabutan uban sa magbubuhat, hinimo diha sa iya mismong kasamahan uban sa pagmando sa yuta, kita nalingkawas sa tanan, pagsimba sa kinaiyahan. Sa samang higayon, sa pagsulod sa atong kasaysayan, ang Diyos naglingkawas kanato gikan sa tanang patayng paglaom sa kasaysayan. Historical fatalism. Ang gugma sa Diyos, dili ang bangis nga tuyok sa kasaysayan, mao ang tinubdan sa tanan. Sa katapusan, bisan gani ang gapos sa kamatayon, dili makabarog batok sa saad sa makaluwas nga presensya sa Dios. Adunay pahayag sa bag-ong tugon bahin ni anang maong pasiuna. Alang sa kagawasan nga si Kristo naglingkawas kanato, busa barog nga lig-on og ayo na ibutang ang inyong kaugalingon diha sa yugo sa kaulipnan sa ikaduhang higayon. Galatia Kapitulo 5, versikulo 1. Kay ako nasayad gayud nga ni ang kamatayon, ni ang kinabuhi,
ni ang karon, ni ang ugma, ni ang gitas-on, ni ang gilabngon, ni bisan unsang lain pang binuhat nga makapabulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga mianhi kanato diha kang Kristo Jesus atong Ginoo. Roma Kapitulo 8, versikulo 38. Busa, inay tugbangon ang napulo ka mga sugo ug ang kang Kristong bag-ong balaod sa gugma. Labi pang tino, tukma og tinuod nga pagsabot kanila nga duha ka hanay nga nagkaalayon pagmugnag usa ka makanunayong sumbanan alang sa matarong pagpuyo sa Kristiyano. Ang napulo ka mga sugo gikinahanglan aron itanyag ang una, kasaligan og lig-ong mga lagda alang sa matarong pagpuyo matag adlaw. Ikaduha, hulad nga gambalay sa pagkinabuhi sumala sa kang Kristong sugo sa gugma sa Dios og sa isig ka tawo. Ikatulo, tinubdan nga maabot sa tanan bisan sa mga dili Kristiyano bahin sa katarong. Tinuod nga ang ebanghelyo sa makaluwas nga grasya sa Dios naguna sa balaod, ang napulo ka sugo namugna gumikan sa grasya, apan tinuod man usab nga ang balaod nagsunod sa ebanghelyo, nga ang kinabuhing Kristiyano nanukad diha sa pagtuo, paglaom o paghigugma nga tubag sa tawag sa Dios diha ni Kristo og sa Espiritu. Dinhi atong ipadayag ang unang dakong balaod sa gugma, ang paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing, kalag og kusog sumala sa hanay sa unang tulo diha sa napulo ka mga sugo sa Dios. Ang unang sugo nag-umol sa kahiusa sa duha ka mga sugo nga nagsunod. Ang unang papan sa balaod naglakip sa unang tulo ka mga sugo nga naglatid sa atong mga katungdanan ngadto sa Dios gumikan siyang pagkausa o pagkaginoo. Sila nagmugna sa atong relasyon kaniya og unya sa atong isikataw aron mulambo sa tukmang paagi. Sila mao ang unang ang-ang aron makasabot kita sa mando. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag o sa tibok mong kusog. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 5. Ang unang sugo sagad nagbungat, ako ang Ginoo nga imong Dios, dili ka magbaton og laing mga Dios gawas kanako. Exodus Kapitulo 20, versikulo 2 hangtod 3, Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 6 hangtod 7. Himatikdi giunsa pagbungat ang katungdanan, gikan sa kamaturan. Sa positibong pagasulti, ang sugo nagmando, ang Ginoong imong Dios mao ang imong simbahon, sa lamang ang imong alagaran. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 13. Sa panultihon karon, makaingon kita, ihatag sa Dios nga inyong amahan ang tukmang luna diha sa sentro sa inyong mga kinabuhi. Puy ang pagtuo, paglaom o paghigugma sa Dios ang amahan sa tanan. Kining maong sugua naguna dili lang tungod kay anaa sa uluhan, kundi tungod kay kuyog sa pasiuna, kini ang labing mahinungdanon. Dinhi niini ang tanang mga sugo nagagikan o gidumala. Ang pag-ila o paghigugma sa Dios o pagdawat sa iyang pagkaginoo mao ang patukoranan sa tanang katarong sa kinabuhing Kristiyano. Sa pagbutyag sa iyang kaugalingon isip maambiton o mamugnaong gugma, ang Diyos nagtawag sa matag persona. Sa pag-ambit siyang gugma, pinaagi sa pagpuyo sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Ang tinuod nga kalipay ug ang atong katapusang padulngan, makabot sulod sa gambalay sa mga sugo sa Dios nga gibutyag. Sumala sa pagtudlo ni Kristo, ang kinabuhing dayon mao kini. Ang pag-ila kanimo, ang usa lamang ka Dios o kaniya nga imong gipadala si Hesukristo. Juan Kapitulo 17, versikulo 3. Si Kristo nagdason sa unang sugo diha siyang wali mahitungod sa gingharian sa Dios. Kay ang unang tawag sa gingharian moman ang pag-ila sa pagkausa sa Dios isip ang paglaom sa tawhanong kahiusahan. Usara ang lawas og usa ka espiritu, sa mga usara ang paglaom nga gihatag sa tanan kaninyo, pinagi siyang pagtawag, usa ka Dios og amahan sa tanan, kinsa labaw sa tanan, og nagbuhat pinaagi sa tanan, og anaa sa tanan. Episo Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 6.
Ang mga bunga sa unang sugo. Ang pagkasyara o ang pagkausa sa Dios atong Ginoo nga gipahimug-atan sa unang sugo, may usa ka matuurang makaluwas, kay ang pagsimba sa usa ka Dios naglingkawas kanato sa kaulipnan o sa pagsimbag Dios sa kalibutan. Ang iyang pagkausa sa Dios mausab ang kamatuurang makapahiuli sanglit ang usa ka Dios isip amahan kanatong tanan, naghimo kanatong usa ka banay. Bisan pa sa way puas nga panagsangka tali sa mga nasod o katawhan o ang atong yanong mga panagbingkil nga way pagsinabtanay, kita nakaamgo nga ang Dios nagbuhat sa tibok kalibutan alang sa kahiusa o kahusay. Ang tibok kalibutan gilalang mahinangpong naghulat sa pagbutyag sa mga anak sa Dios, aron malingkawas gikan sa kaulipnan sa dotan og moambit sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 19 hangtod 21. Sa katapusan, ang pagkausa sa Dios may usa ka mahigugmaong kamatuoran din mahimong tinuod nga nagkayusa ang gugma sa Dios, kay ang usa ka Dios walay kaparang. Sa ingon nga mahigugma kita kaniya sa tibok natong kasing-kasing, hingpit og labaw sa tanan, usa lamang ang Ginoo og amo. Isip usa ka makaluwas, mapaghiuli og mahigugmaong kamatuoran ang pagkausa sa Dios nahimong patukuran sa atong personal nga kagawasan, sa atong panaghiusa uban sa mga kaigsuonan ubos sa atong langitong amahan o sa atong gugma sa usag-usa. Kining maong patukuran gibungat diha sa pagbag-o sa mga saad sa bunyag, panahon sa Sabado Santo, sa bihilya sa Pasko sa pagkabanhaw, isip katalingban nga nagsalikway ni Satanas og sa iyang mga buhat og panglingla. Sulimning gipamatuod nato ang atong pagtuo sa Dios Amahan, sa iyang anak nga si Kristo og sa Espiritu Santo. Atong gilig-on ang atong pagtuo sa santos nga simbahang Katoliko, sa kapasayloan sa masala, sa pagkabanhaw sa lawas og sa kinabuhing dayon. Si Kristo mitubag sa katapusang tintasyon ni Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, pasidunggi ang Ginoong imong Dios og siya lamang ang imong pagasimbahon. Mateo Kapitulo 4, versikulo 10. Ang unang sugo, pagmantala sa pagkaginoo sa usarang tinuod nga Dios, nagpadayag ni ining katungdanan sa pagsimba. Ang pagsimba mao ang pag-ila sa pagkaginoo sa Dios, pinaagi sa inanak nga pagtahod o pag-alagad. Ang paghigugma o pag-alagad sa Dios diha sa pagtuo o paglaom mao ang atong unang katungdanan o pribilehiyo. Sa mas lapad nga kalugan, ang unang sugo nagpalambo sa tanang mga bahin sa hiya sa relihiyon, pagsimba, pagampo, sakripisyo, mga saad sa relihiyon, og nagtisok sa panukarang katungod sa kagawasan sa relihiyon. Ang uban mo pasaangel kanatong mga Pilipinong Katoliko nga nag-ampo kuno kita kang Maria og sa mga santos labaw kay sa atong magbubuhat o Ginoo. Ang atong tubag, kung tan-aw nato ang pag-ampo sa simbahan, diha sa iyang liturhiya, kanunay kita nag-ampo ngadto sa mahan, pinagi ni Kristo atong Ginoo, diha sa Espiritu Santo. Ang pagpasidungog kang Maria og sa mga santos, wala magpakunhod sa atong pag-ampo ngadto kang Kristo isip sentro sa atong pagsimba sa Dios. Kay ang Dios nga naghimo sa mga santos tungod sa espesyal nga grasya, isip mga modelo sa atong pagsunod og pagpaduol kaniya, muman gyud ang tinubdan sa tanang kasantos. Busa diha sa santos nga misa, ang sakramento sa sakripisyo ni Kristo, kita nag-ampo nga makaambit unta sa kabilin sa mga santos, kansang makanunayong panabang atong gipangayo. Gani samtang ang pisipito nag-awhag sa debosyon sa mahal nga birhin og sa mga santos, nagpahimangno nga kinahanglan gayud atong tinuon nga kini mga debosyon kanunay nalambigit og ubusa kang Kristo nga mao ang bugtong magpataliwala sa Dios og sa tao. Gawas pa ang atong Kristohanong pagsimba sa Dios naglakip bisan sa ubang mga tao diha nga una nagpaambit o nagpadayon ang usara ka sakripisyo ni Kristo ubos sa lamdag sa Espiritu Santo. Ikaduha,
naglakip sa kinauyukan o panukarang kaakuhan sa pag-alagad sa isig katao. Ang pisipito, nagpadayon pagtulo sa suod nga kalambigitan, tali sa tinuod nga pagsimbang liturhiko o sa katalimbanong kalihukan, social action. Sa tinguha, pagkabot sa kangayan o pag-alagad sa mga kabus. Ang unang sugo, nagdili sa pagsimbag laing Dios gawa sa Ginoo, nga ang usa ka binuhat mupuli sa luna sa Dios og hatagag pagsimba nga iya lamang sa Dios. Busa wala gay luna dinhi ang pagsimbag Dios, din pulihan ang Dios og lain. Ang pagsimbag Dios dayag nga nahulagway diha sa biblikanong saysay sa nating bakang bulawan. Exodus Kapitulo 32. Ang nating baka nagkulugan sa mga idolo sa biblikanhong panahon. Ang pagsimba kang Baal og Astarte alang sa pagsanay og sa gahom nga militar sa mataga Ehipto alang sa kadaugang politikanhon. Sa atong panahon, gipaka-Dios ang ekonomikanhong gahom, mga kabtangan ug bahandi diha sa kapitalismo o sa komunismo ni Marx o sa sosyalismong walay Dios. Walay makaalagad og duha ka agalon, dili mahimong moalagad sa Dios og sa salapi. Mipahimangno si Kristo. Mateo Kapitulo 6, versikulo 24. Ang gihimo sa unang sugod ay mao ang pagsalikway sa tanang pasulabing paghigugma sa salapi, lawas nung kaibog, politika o paghangad sa mga inilang personahe, sama sa mga artista, sports players. Soli Dio Gloria, sa Diyos lamang ang himaya. Ang pagsimbag Diyos o ang pagtuo-tuo midagsan karon. Ang pagkabig sa bahandi, dungog o kalampusan, gahom, panghilawas, drugas, nasud, kaliwat, usahay, moray gitinguha sa ingon nga gipaka-Dios na hinuon sila puli sa tinuod nga Dios. Labaw ka seryoso, mao ang lalaing matang sa salamangka, panunglo, pangdaot, satanismo, astrolohiya, panagna, o bisan unsang pagpahimulos sa mga hitabo alang sa hinakog nga katuyuan, o pagtug-an sa matinagong kahibalo nga supak sa Dios. Gisalikway usab ang tanang matang batok sa relihiyon, sama sa mga sakrilihiyo, pagpasipala sa sagradong mga tao, dapit o butang, saimonia, pagpamaligya o palit sa mga butang espirituhanon, o pagsulay sa Dios, pangayong mga timaan, pagmaahay sa Dios. Hebreo Kapitulo 3, versikulo 8 hangtod 10. Ang Dios lamang ang may katungod pagpadayag o paghimog larawan sa iyang kaugalingon. Ang Dios naghimo kang Adan sa iyang kaugalingong larawan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. Kini gipakita pag-una, pinagi sa pagpaambit kaniya sa pagdominar sa kamugnaan. Ikaduha, pinagi sa pagbuhat kanilag lalakig babay. Genesis Kapitulo 1, versikulo 27. Nga naghulad sa mamugnaong katilingban sa Diyos Amahan, Anak o Espiritu. Apan ang labing hingpit nga larawan sa Diyos, makita diha sa kinabuhi o kasakit ni Jesucristo. Ang larawan sa dili makita nga Diyos, Kulusa Kapitulo 1, versikulo 15. Sa kangkansang naong misidlak ang himaya sa Diyos. Ikaduhang Korinto Kapitulo 4, versikulo 6. Si Jesus lamang ang makatubag sa hangyo ni Filipi. Ipakita kanamo ang Amahan. Pinaagi sa 15 kadtong nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Juan Kapitulo 14, versikulo 8 hangtod 9. Apan isip mga espiritu nga may lawas, kita nakasinati o nagpadayag sa mga espirituhanong kamatuuran nga nagtandog sa atong kinabuhing tawhanon, pinaagi sa mga ilhanan o mga simbolo. Ingon niini ang mga buhat o pagtudlo ni Kristo diha sa iyang pag-alagad sa katawhan. Ginamit ang iyang kamot, ang pan o isda, bino o tubig, aron pagpadangat sa grasa sa Dios nga makatandog sa mga taong nanambong. Busa ang ebanghelyo mismo, migamit og mga larawan diha sa pag-alagad og pagsimba sa Dios. Hinuon, kinahanglan magbantay kita kanunay sa tentasyon nga gikan sa pagpahinumdum kanato sa Dios. Kining maong mga larawan sa hinay-hinay, mamahimo na hinuong usa ka Dios, usa ka idolo. Kini mao ang netabo sa serpenting tumbaga nga gipabuhat sa Dios kang Moses
aron pag-ayon ni adto hipakan sa mga bitin. Numero Kapitulo 21, versikulo 6 hangtod 9. Gidugmok ni Hezekiah tungod kay ang mga salita naghalad naman hinuog insenso niini. Ikaduhang Hari, Kapitulo 18, versikulo 4. Ang usa ka larawan makahimo pag-abag sa salabutan, pinaagi sa kamatuoran nga gihilagway niini aron makatabang sa debosyon og atensyon. Apan mahimo usab nga mopuli sa maong kamatuoran og nining higayuna nahimo ang kahimanan sa Dios-Dios. Busa ang unang sugo makusganong nagpahinumdum kanato nga ang Dios ang magbubuhat labaw sa tanan niyang mga binuhat, walay larawan ni handurawan makakuha kaniya. Dios semper mahor, ang Dios labaw sa tanan. Ang mga Pilipinong Katoliko mahigugmaon kaayo sa mga larawan ni Kristo, ni Maria og mga santos nga patron. Kini sila makatabang sa tinuod nga pagsimba kang Kristo og pagpasidungog kang Maria og sa mga santos. Apan dinhi sa Pilipinas karon, wala kayo hisabti ang tinuod nga kiniya og katuyuan sa pagtahod sa mga larawan, sa ingon nga giatake ang atong simbahan tungod dinhi. Busa mahinungdan gayud nga mo insister ang simbahan nga kini mga larawan hinabang lamang nga mapuslanon sa tinuod nga Kristohanong pag-ampo. Apan hinuon ang simbahan nagpadayon gayud sa tukmang paggamit sa mga larawan uban sa paglikay sa tanan og bisan unsang matang sa pagtuo-tuo o paghatag kanila gahom nga magic. Kining maong pagkabinantayon sa negosyo sa mga larawan gikinahanglan tungod sa daghang panglingla nga gihimong puhunan bisan ang mga sagradong larawan.